Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano yan napunta mga higala? Dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Kati Kisses on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pit sa 26 na kini sa bulan sa Mayo. Uy, salamat mahigala ha. Karong adlaw bago bagyo na human mahigala. Ang amo ang counting mga higala, canvassing sa amo ang amo nga fundraising campaign kining gitawag natong Santa Cruzan fundraising campaign. Unya usa sa mga purpose namo ngano nga nagpahimo may ning fundraising para nga makapalit pod in town kami og notebook alang sa atong mga bata. No, bisan ginagmay ra gud og mag-apiki gyud kay ballpen. Ballpen may nalamang mga higala at least na nakadawat gyud in town, no? Saon man gyud nga ulo apiki man ta og gamay. No? Nalano, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon natin kapuntuhan. Rita sa mga higala sa ato nga Saint of the Day. Anong Saint of the Day karong adlaw? Bisag way nangutana May 26 mao si Saint Philip Neri. Oh, yan no, Saint Philip Neri. May 26. Si Saint Philip Neri, membro kini siya sa usa ka grupo nga gitawag natong Upper Society, nga listening for God's wills and doing good in order kana bitaw nagkuang gyud kini naminaw gyud no. Unya siya maoy kanang gitawag natong founder niining Confraternity of Holy Trinity. Unya gift of consecration and of course daghan pa no. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang atong santo karon nga mao si Saint Philip Neri. Okay, Neri. Philip Neri. Ayan, no? Doon na may uban nga like Neri ang pangalan. No? Padayon ta, mga higalan, sa ato ang mga buhatono ni ini kabuntunan. Pero aron na ta sa ato ang topic. Ang topic na to mo, gihapon kagahapon, no? Kini gitawag na to og the qualities of a good, kining good of a good godparent, and of course, ang iyaha usab nga papil, isip usa ka kanang usip usa ka kuan gitawag nato sa in English og unsa man kining maninoy o maninay, the rule and quality of a good godparent. Ayan no, and the rule and quality of a good godparent. Okay, so, sa utagan nito mahigala kining kuan kining godparents ta, we belong to an active spiritual ministry. Dili kita malipot ana no nga this is an active we are in an active spiritual ministry. Unya unsa pa man ang atong papil no, so muna kay kuan man lagi kanang gitawag nato og this being a godparent is a lifelong or lifetime mentoring, lifetime spiritual guidance, and lifetime trusted confidant. Kinahanglan nga we should possess no the right qualities. So number one, godparents should be 16 years old pataas. So dili na pwede nga 12 anyos na nang 12 anyos paghihimo na nimong maninoy ug maninay, dili. 16 anyos gyud na pataas. Okay? And of course, he should be a practicing Catholic. No, kana bang may pagkahinimbahon por bitaw ba? Ayaw mo kuha ana ni mga maninoy ug maninay in taon nga wa gyud samot na gyud og laing relihiyon, dili na pwede. Practicing Catholic. Sa ato pa ug practicing kanta po lain nga relihiyon, dili na sa pwede. Practicing practicing Catholic, and of course kinahanglan nga nakumpirmahan. No, importante gina no. Dili pwede nang mamunlot ra tang sa atong bunluton des da. Pindahan ka nas bukid. Dumada nga kinahanglan gyud nga kanunay nga duna gyoy pre-Jordan seminar aron makasabot pod in taon kining ato ang mga godparents. Kaya ang uban murag wala ra gyud in taon no. Dunay uban nga gibunlot ra, nang duna po uban magpa-proxy ra.
Do na po uban perting hubuga. Perting hubuga kayo ning nanguan kanang gitawag og ng kung singalan aning nakana bang hubog kayo nga nangugos ingon ni ana no. Gani do na uban nga dili gyud moduol ang turas gawas magpalista ra. Tingala ko nga nagpa-proxy unya naara da is luyo. Nang hantak ra di ayo nya. Paita kayo na uban nga porkeher ako mare no. Mubayad ra ko na di paghuma naara da isas luyo. Dito ras bulangan nagsanggit-sanggit ra dito pero nagpa-proxy. So dili dyan sa pwede kay one of the relational nga trabaho sa usa ka kining gitawag nato og maninoy o maninay kining yung gift of time. Unsa man kana bitang na jud po kay panahon po sa imuhang kuan kanang imo usa ka kagasa alang sa imuhang gikugos sa imuhang inanak. No na uban ultimong pag-apil sa kuan, ultimong pag-apil sa bunyag dili pa kahimo kay tuwa ra da is bulangan ning sagit-sagit ra da didto. Paita ana no. Unya kinahanglan nga kining mao gihapon no kanang tunang gid ba kwalidad ba sa usa ka maayong tawo kay mentoring baya. Unsa man ang mentoring? Ikaw ba mao imuhulma sa imuhang kinugos, mutabang ka no kay second parents baya ka. Ikaduha biya kang ginikana. Nya usaon man nato? Nya usaon pag mentor nimo din nga ikaw utro mo kang buluyagon. Ikaw mo mentor anang imong kinugos nga utro sa kang buluyagon. So man nga it is a challenge of course no alang sa mga ginikanan nga magpili gyud ka og maayo nga gitawag natog himuong maninoy o maninay anang imuhang anak aron mamahimo siya aron makasunod siya. Yung mga lifetime baya, lifetime mentoring, lifetime guidance, lifetime confident. Noon niya, natud pa, kinahanglan nga adunay maayong relasyon sa ginikanan. No? Unya, adunay pagkamatinabangon sa mga ginikanan. No? Dili lang sa financial, maybe, o spiritual po sa sometimes. Wala nga, dili maayo alang kanatong mga kuan ba, mga tao ba nga, hasta po usa ka libo ka mga politiko pastilan no daghan kay nas mga politiko daghan kay kinugo sa kasal daghan kay kinugo sa bunyag nya matud pa dili na gani kita makatuman pa sa atong mga buhaton. Okay, klaro? Bino din nila sa kudob ha. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa ato ang programa sa kahanginan. Ikaw ang iyong pagtuo o iyong manusab sa inyo ha usab nga paghatag og panahon sa pagtan-aw nining ato ang video presentation kabahin sa kanang gitawag natong the qualities and rule of a good the good qualities and rule of a good kining godparent. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.